mga igsuon nga ang atong kinabuhi unsay sangkutanan, unsa ra ay dinhi o karon ato sugdan. Atong topic ang kinabuhi amumura. Samtang nagatigulang na ang usa ka tawo, iyang mahibaluan nga hamubo ra gayud ang iyang kinabuhi. O, bisag pila ka tuig, kanang isa ka tuig dugay kaayo. Kana kay oras mga igsoon kung maglingkod ka sa bangko nagay paabot. Pertigyong dugayan. Ingon sa Biblia, amubo ra gayud. Pero ano man na, giingon sa Biblia, mo na Dios nga pamulong, ulong sa Dios kay ang iya sa Dios usa ka libo ka adlaw na to. Usa ra man ka adlaw kon sa Dios mo nga giingon diya nga ang Dios dili langay-langayan. Mura lang 5 ka adlaw upat moabot na dayon. Ngano man kay ang isa ka libo na to kaadlaw usa ra man kaadlaw sa iya. Mano nga manigingon di nga ang kinabuhi nato hamubo ra. Mo ni gitermino diri mga igsoon. Si Job nakaingon nga ang akong adlaw labing matulin kay sa lansadira. Maghahabol. Sa kining termino sa lansadira kining gitawag og karwahi. Mao ba na siya karwahi mga igsoon. Mo na mabasa nato diya sa Job mga igsoon. Matod pa din sa Job Kapitulo 7, niingon diri sa 6. Matod pa, ang akong mga adlaw, labing matulin kay sa lansadira, sa maghahabol, o natapos nga walay paglaom.